Hello once again mga palangga. Ani ano sab kita nining ato ang LV Amor Vlogs. Karon nga gayon na ato na usab nga hisgot-hisgotan ang nagkalain-lain nga dagway sa kamatayon. But before that, I hope everybody is happy and healthy. So without further ado, daghan kaayo ang may request kanako nga pwede ba maghisgot na usab kita og kamatayon, although sayod ako nga dili tanang tawo welcome ang kamatayon, no? Pero atong may baluan nga tanan nga adunay kinabuhi, aduna gayoy kamatayon. That is a fact, no, real talk. Kita karon nga buhi, aduna gyud panahon nga kita mo taliwan ni ining kalibutan, no? Other plants, animals, or human beings, no, anything that has life will surely end, no? So, doon na gayon katapusan. So, lain-lain ang matang sa kamatayon, lain-lain ang dagway sa kamatayon. Adunay mga tao nga mamatay tungod kay nagdaot, lingering ailment, no? Mga 1 year, 2 years, or 6 months lang, mabawion na sila sa kahitasan. Adunay lain-lain ng mga sakit, mga cancer, unsa pa diyan, no? Adunay usay nangamatay tungod kay na-stroke sa high blood or sa kasing-kasing giatake tungod sa problema or nasuko baka. So inana no, lain-lain puwera lang kon napoy uban nga mutaliwan sa lain kinabuhi because ilang pili kada bang mga suicidal tendencies sa tawo, no, gipili nila. So mao na siya, but then mamatay gayud ang tawo sa unsaon nato, no? Adunay mga kamatayon nga nahitabo sa aksidente by air, land, sea, eroplano, helicopter, barko, sakayan, naay nalumos, or naay nabangga nga pison, nabanggaan ang ice cream, nanindag ice cream, so namatay. So ingon ana ang klase sa kamatayon, lain-lain lang kana siya og pamaagi, no? Akong i-share kaninyo ang tulo ka tawo nga akong nabasahan, no? Ang usa na si Irving Jerome Rudale, usa ka publisher sa usa ka magazine nga nag-deal niya ng health, no, magazine actually, magazine nga prevention, mura lang kada ko Reader's Digest, no. Siya nag-ingon nga mabuhi pa siya more than a century years. So century, 100 years, no, mabuhi pa siya because ligon ang iya ang bones. So ang iya ko nung kabukugan ligon. But then usa ka naka-interview sa television show, no. So gi-interview siya, matud niya nga adugay pa kung mamatay tungod kay ligon ang ako ang bones. But then kibaw mo kun sa nitabo, commercial break sa TV show nga nag-interview kaniya, commercial break, giatake siya. Unsay yang sakit? Cardiac arrest, no? Giatake siya sa kasing-kasing kay tingali he took good care of his bones apan wa nataligaman ang muscle, no? Tungod ang heart, muscle man ang heart. So wala niya maampingi ang muscle nga mao ang heart. So dili gid kita makapanghambog ni ana nga mabuhi ko taman mo ni mo ana nga tuig, no, tungod kay dunay nagkubot sa atong kinabuhi, mao ang Dios. Siya ang magbuot sa atong kinabuhi kung kanus akitan niya bawion. Lain pa nga tawo nga akong i-share kaninyo, usa ka nutritionist, si Stuart Berger, usa ka nutritionist, no? So aduna siya formula nga ang tawo pwede mabuhi for 100 years again. Kanang yung 100 years daghan yung mangandoy ana, no? Kay ngano ang yang ingon, duna siya formula nutrition, no? Pero kibaw mo unsay nahitabo, he died at 40 years old, grossly overweight. Natulog lang siya, wala siya kamata, no? And yet daghan kayo ang mi sunod sa iya ang advocacy, no, nutrition, good nutrition, no? So daghan kayo namatay siya at 40,
grossly overweight, no? Nagpatuyang na ba siya og kaon. So mo nang iyang kamatayon, wala na siya kamata. So daghan mo gud kayo kanato ang akong madunggan nga kinahanglang mag low carb diet kita kay aron piskay aron unsa pa na diha no, disease free. Apan ato namang mahinumduman nga bisag unsaon pa nato og likay, mag-exercise kita, good nutrition, kanang mga bland food ang atong kanon kung bawion na kita sa kahitasan, bawion gayud kita. It could be healthy living kita, wala kita bawia sa atong paglawas apan madisgrasya baka kita, or mahulog sa hagdan, mahulog sa lubi, mahulugan og durian, o so inganana no, ang kamatayon daghan gina siya og dagway, lain-lain nga klase, lain-lain nga matang sa kamatayon no. Another fellow nga mauusab ang iyang advocacy nga kanang dugay lagi mamatay no, si Jim Pix. Ang iyang advocacy mo kanang running good for the heart, kinahanglang magdagan no, mag-run. So dagan usab ang misina sa iya ang recommendation nga we have to run aron ang atong heart ma-exercise. Pero guess what? He died at age 52. Take note. He died at age 52. Unsay naman yan? Cardiac arrest. Baka nag-atake siya sa kasing-kasing. Ironically, while running, samtang siya nagdagan, gi-atake siya, namatay. So ingon ana ang kamatayon mga igsoon, dili ginato kanang ikapanghambog nga piskay ko, wala ko'y balatian, wala ko'y sakit, so it could be mabuhi pa ko for 200 years, no? So dili kita makahinambog niya na because ana ay Dios nga mooy magbuot og asa ang atong kinutuban. Kung ako karon si LV Amor, kung moingon ang gusto dagway Ginoo bawion ko at age of unsa nga akong edad, di gyud ko kabalibad anak no. Muna ang akong kuan kanunay ikaw gyud hibalon ako Lord. Pero aduna nang pugoy gihangyo niya no. Ingon ana. Mana nga dili kaayo ko kuratan anang dunay mamatay tungod kay balo ko nga ang tawo mamatay gyud no. Masyak lang tingali kita pero ato nang dawaton nga mamatay. Aron dili kayo kita sakitan sa kamatayon sa atong mga loved ones. Hold everything loosely. Paluagan ginatanan. Luagan gina aron di ta mabalaka, di ta maguol, di ta makuyapan, di ta mamatay kun bawion na kana sa Ginoo. Para bitaw nang usa ka buta nga imong kumkumon ug maayo. Kuhaon na siya, sakit ba na? Sakit kina siya kuhaon, no? Pero og imo na siyang luagan, pagkuhaan na, sakit man pero dili ra gyud kaayo, no? Idibdib. So, sama sa giingon sa Biblia, ang atong kinabuhi, Ginoo ra gyud ang mag-igo. So dili ta kapangambog. Let us live one day at a time, no? Mukaon ng taong mga healthy, nutritious nga mga pagkaon, no? Dayon maglikay, dili magahig ulo aron maka-spend pa taong dugay-dugay sa atong mga loved ones, no? Larbay uban mo ana dayon o nga kanang mingon ba nga umingon na gani ko nga kung mamatay ko puhon mo ana dayon no, knock on wood kung ano pud na dili sila ganahan nang muingon ko nga kung mamatay na ko puhon, of course future tense man na moingon sa simba ko palayo. Dili ingon ana ang akong tinanawan sa kamatayon. Ang akong tinanawan sa kamatayon is kuan nila siya. Kapahulayan sa mga atong mga kasakit diri sa kalibutan. Although after death dili wala cessation diha. Mo continue gihapon kita dunay life after death, no? Kana atong kinabuhi diri transient lamang kana. We are but sojourners in this world.
kung baga kung traveler lang kita, mihapit ra gud ta, pero musakay ra pud balik sa bus kay mo continue sa atong journey. And so mao kana dili lang nato dibon kung dunay mutaliwan sa laing kinabuhi, ato lang dawaton kana nga iyaa kana sa Dios. Akong i-remind, death is not a sheriff dragging us to court. Death is a humble servant ushering us to the presence of a loving God. Kana kun ang undertaker mo imukuha nato, pero kun upper taker, oh well, that is called the rapture. Mas okay po nga dili na ta makakitag kamatayon, no, kay diretso kita. But unang banhawon, of course, ang nangamatay, no, they will be resurrected. Kita nga buhi pa will be raptured. And so doon ako video po ana rapture versus resurrection. And so wala na akong sharing karon abahin sa kamatayon, lain-lain nga matang sa kamatayon, lain-lain nga dagway sa kamatayon, no? So have a good and godly day, everyone. And again, this is your friend Lou Amor. Kunya, if you feel like kana bitong ganahan na pud mo sa ato ang discussion, sa ato ang vlog, feel free to click the word subscribe and the bell button for further notification, no? Bisdak kay kung dako mo dili ko ka tinagalog because bulol kay akong tinagalog, no? Mas larino gyud ko sa ako ang mother tongue nga Cebuano, Bisaya, bisan pag tibok adlaw, no? Mao na siya mga palangga, no? So until sa sunod, have a good and godly day, everyone. So hinumdumi lang ang Dios na higugma kanato. Let us give Him back all the honor, the glory, and thanksgiving. Bye-bye.